usahan karon mao man gyud ang mga pulong sa Ginoo nga dili pinag-espesyal nga butan alang sa aton kinabuhi nga dili kita magbaton og mga pulong sa Dios. Busa si Brad Fred Davis Guzman bahay sa iglesia, busa na ko ang tima po dili di halayo sa iya. Iglesia gihapon ni pero adunay mga pangutana kay lagi daghan sa mga pangutana nga din among nadawat dito sa kapatagan nga din na po may program dito sa radio nga din nagapangimatuod po ni Brother Romeo sa Mudal nga din ang iglesia adunay saan diha sa kaluwasan. Kung sa adunay nagapangutana dito nga ang kaluwasan sa iglesia ngaro ba? Busa mao kini karon ang ato ang tema nga din pag-ausahan. O sila nagaingon sila pangutana nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga din sumala sa inyong gibasa sa Biblia makapamatuod ba mo nga kini adunay kasiguruhan diha sa kaluwasan. Busa makaingon ta nga makapamatuod ba ka ang mga magwali sa Church of Christ na rin nga din may kaluwasan ang iglesia nga gitukod sa ato ang Ginoo unsaon kapamatuod sa mga magwali sa Church of Christ ganun ang iglesia sa ato ang Ginoo sa Kristo nga mabasa diha sa pag-untugon may kasiguruhan diha sa kaluwasan o sa buhaton sa magwali bugalot sa Biblia lalo man unsa man ang unsa man ang kapilihon ang dalaan kasulatan tanaw na to ang sulat ni Apostol San Pablo ngadto kang Timoteo sa ikaduhang sulat niya kang Timoteo siya nagsulti may tungod ni mga kaigsuonan sa gitudlo niya diha sa dalaan kasulatan nagingon diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 paingon kini sa 17 na kanayon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kasalanan kini alang pagpanudlo usa ang kasulatan gihatag sa Dios para sa tanang katawhan aron kini makatabang sa pagtudlo. Muna ito masabtan kung walay kasulatan di kita makahimo sa pagtudlo. Kaya lagi batod pa dito sa giingon sa Biblia nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan kini alang sa pagtudlo. Sa pagtudlo niya sa kamatuoran mga kaigsuonan. O sa atong pagpanayon sa pagbasa ng iman, alang sa pagpamadlong, kini pagpamadlong mga igsoon, dili hindi ingon nga tao ang mupadlong nimo, panaglitan, kanang palahubog, imong badlong na, ay kung ingad, di ka masambagan. Pero kung Biblia ang imong basahon, di yun ka reklamo ang tao, mga kaigsuonan. Busa, ingon niya kabilihon ang kasulatan na din gihatag sa Diyos para sa tanan, aron nga walay mabasol ang tao sa ilang sahigayon nga siya makadungog sa pulong sa Ginoo.